Kari mga idol, grabe kahapon mga idol. Ayun ang gula sa ubos. Namin dito sa ilang parking area dito sa sulod sa SM. So makita na ito mga idol. Okay. Puro akong partner. Mga ito namin. So muna i-plastada sa parking area dito sa SM Seaside. Okay. Nahinay namin dito aginod padulong dito sa sulod. Baktas mo diri. Okay kay diri mga idol. Pila ka pala pag diri mga idol ang parkinganan. Tara. Amo ni siya. Ano, expensive ba? Palubsong may mga idol. Okay, hinahin na may globsong sa hagdanan. Kaya namin sa pinakataas sa parkingan ano. Muna is mga idol. Grabe kada ko diri mga idol ang SM Seaside Cebu. Pagkangin tao mga idol. Sorry sa mo na wala ko nimo ha. Oh. Basta kay Sorry na tara. alas 5 gikan na tali dikat na rin. Amo to sila lang. May palito nimo. Mulugsong pa ta dito. Di na. Ito raw. Grabe ka dako no. Mawaya ko lagi diri. Mawaya bitaw ka kay na may mga kuwan pero di ka mawaya na may mga kuwan. Na may mga saan gitawag ni ka ng mga kuwan ba pare ano? Viewing airdrome T2F cube wing airdrome muna yun na siya muna na yung bantayan pag dili ka makabaluan to ha wala ka gano'n lang oh grabe ka dako na mall mga idol SM Seaside Cebu balik-balik ko na to na mga idol kasi makalimutan ba 2F. Umay palito ni mo dang. Kani oh, kettle corn. So, guwapo kay diri mga idol oh. Pero high grade sa ang price. Dili na to afford. Maglaway pa ta diri karon mga idol kung makakuan ta makasweldo ta sa Facebook ah. Sigurado. Pwede hot doon na ito nagpalit. Pero karon di pa. Maglaway pa ka. Libro. Mapa na mo na hurot og suroy mga idol ang kaninga palapag. Grabe ka dako. Na mga ambisyon pagka sa laing floor diri pa lang sa kaninga floor mga idol mahupong nagsuroy diri kailangan na kay daghang kwarta diri kay ang mga item nila diri grabe ka mahal mga branded magod dili na to afford o niya na kung kuan makasweldo ta sa Facebook kay sigurado ni askin putdo ni mong isa ka tindahan palit pwede kung karon wala pa maglaway pa ka kay negative. Tara, ito idol. Okay mga idol.
Yung una ni siya mga idol na grabe kadaghan ang kwan. Tag-as na tao mga idol, makita ni mo diri na mugbo na yung tag-as na gagmay. Idol lang Cebu. Mo ni idol lang Cebu. So mga game, gana diha mga idol. Malingaw ka diha. Oh. Kani Star Wars. Acer. Gana sa mga games diyan no. Sulod ka diha, gana pud. Malingaw ka diha duwa. So ito yung palito nila. Games. So, napoy Young Hero. Sobotson. Lami po na kanan mga idol. Sobotson. Ha? Oh, diha ta. Okay. Dili namin mo sakay sa SM Seaside Cebu. Driving quad sakay-sakay. Oh, di ba? Uy, napalit. May gastos. Nabalik. Okay mga idol. Nagkanya tinda dari mga idol. Kwartari kulang niya. Uy. Bullseye na permente mga idol. May mga electric bike mga idol. Oh. Kapoy may baktas mga idol. Dari mga idol. Oh. Labi kahapon mga idol. Yan ang gula sa ubos. Ang tawa. Oh. Igor. Sakay-sakay kuan. Wow, may butanay. Sakay-sakay namin mga idol. May lingaw. Matagaw. Manamig. Video-video mga idol. Okay mga idol, natin punta dili sa Maong Palapag kay agad na hurot na itong soroy no. Okay mga idol no, grabe gyud kada ko mga idol, napamidiri sa kuman, napamidiri sa Maong Palapag na among gisuru-suruyan. Ang akong istorya nagbalik-balik na lang kay ngun ani man yun ning mag-vlog-vlog ano. Di man yun nato ma-perfect kung atong istorya nga magbalik-balik. Pasensya na lang daan kay tungod sa kaulaw, sipog man ta. Kay mga beginner naman ta na mga vlog-vlogger. So mao pay pagkuan nato. Diri mi sa mga kuan, sa mga passion-passion ba. Naman. Ha? Kana lang yung paliton? Unsa man na sa trapo? Ha? Wipes? Social yung trapuhanan. Wipes man gajud. So kani diri mga idol nagsil. Basig makakuanta diri. Maka goods. Maka goods. Sa mo na ikot diha dong. 999 sil na pero 1
2,000 gani ang presyo. Ay, gikapoy na ko mga idol. Grabe, pag ginamon ni natuyok ba? Pagani ka sa taas, sa pinakataas, sa ubos yan, pagani ta. Wa pa na suroy na mo ang tibuok. Palapag kani ba? Gikapoy na ko baktas mga idol. Ang uban mo gamit og kuan mga electric bike. Nah, balik itu. Sini. Dia mata kini lagi kan? Ay, anak, ito na dito. Ano, amaray yung patuloy. Moro man to. Ini, makadakunan ini. Natuyok naman ko na to. O, kato dito, di ba kato dito? Nagtuyok-tuyok naman. Achi? Okay, Berman. Dire to gipalit ni kuano, tong perminti palitan si Momoy sa nag tarak-tarak dire niya gipalit. Lantaw sini.